Ikaw ang Dios nga tinubdan sa kinabuhi. Ikaw ang naghatag og kinabuhi, ikaw usab ang naikatungod nga mubawi niini. Apan masaligon kami og malaumon tungod sa imong saad. Nga si bisan kinsa nga mutuo sa imong bugtong anak nga si Kristo, bisan siya mamatay apan mabuhi siya. Amen. Salamat o Dios, taliwala nini nga sitwasyon, makahimo kami pagpasalamat tungod kay kadaugan man ang kamatayon kaniya nga naa kang Kristo. Dili kagabiyo nagampo ko ang imong pulong, mahimong usa ka binhi sa tanan nga magapaminaw og magapamunga kini Ginoong Dios, mutubo og mulipang silang kinabuhi nga maandam ang tanan og makabaton sa kasiguraduhan sa eternidad nga imong gisaad. Panalangini ang tibok banay pamilyang Yanyas ang imong pagpadayon sa pagministeryo paghupay sa ilang matag kasing-kasing. Akong gi-comment kanimo, gihalad kanimo kini nga kagabion. Salamat sa imong langitnon nga bendisyon. Ang imong Santo Espiritu magapanggahom, magahatag mensahe sa paghupay, mensahe sa kaalam, sa pagsabot sa balyo sa kinabuhi. Dalaygon kanini kagabion, himayag dungog alang kanimo, pinaagi lamang sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo og manluluwas. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Tugotikos pagbasa makaigsunan ko diri sa libro sa Korinto, sugod ta sa bersikulo 20. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Amen. Bersikulo 21, kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagi sa katao, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tao. Di alam sa takuto. Dalaygon ang Dios kini kagabion. Makaigsunan ini nga matahong nga takna angay kita nga magasudong o magapamalandong bisan sa kamatayon ni Virginia. Si Virginia Yanyes mensahe na ni alang kanatong tanan. Nga ang kinabuhi moabot yun sa punto nga sama nini. Walay maing tao, maing laki nga makapanganti nga dili siya may sama nini. Well, doon na po'y saad sa Ginoo nga doon ay panahon nga dili ta mo abot o kamatayon sa taknang moabot siya. Pero tungod kay wa pa man ang iyang pagbalik. Doon na po'y mga tao mingon nga si Kagwali Pastor nga mubalik ang Ginoo, namatay na lang man si Lulog si Lula. Well, salamat sa Ginoo nga wa pa mibalik ang Ginoo kay wa pa kananda migsoon. Ang pinakapeligro sa tao nga una moabot ang kamatayon. Mo na'y pinakapeligro makaigsunan. So karon atong nabati nga ang kamatay karon daw murag normal na lang makaigsunan, patay dito, patay dinhi. Karon nga semana si Viral Time jud nga nag-conduct of funeral service at may gabi dito may St. Peter, at po may gabi dito may sa ilang Tagaw. Well, makaingon ka nga mo yun ni realidad sa kinabuhi nga moabot jud tas kamatayon. Amen. Usapod kadako nga pribileo kanato nga buhi pa ta. Gitagaan ta sa Ginoo higayon nga magapamalandong o labaw sa tanan maandam ta. Siguro dunay mga tao mingon nga tuo magkamatayon total matay ra man ta tanan. Sayon do nato ikapanulti nga mamatay gyud ta. Pero makaigsunan ang pinakalisod kay makaigsunan kung matubang ta sa Kortes Ginoo. Kuyawan kita matubang ta og barangay Lupon. Kasi nakasulay katubag Lupon. Naman ni Lord. Naay gitawag mga korte makaigsunan nga matubang gyud ang tao. Maka-video ko na. Well, ini kagabiyon sumalat sa itong gibasa nga si Kristo, garantiya siya alang kanatong tanan, nga itong nangamatay. Walay Lord, balik ka. Kinsay nakasulay og panghulam nga naay gitawag garantor. Sa gara pag naay garantor, supisente na siya nga balyo sa usa ka butang nga gigamit or gihulam. In kaso di kabayad ang nanghulam. Like for example, nanghulam kag usa ka amount, ang garantor po niya ang imong gitawag og UR og CR. Say gali mas dako pang kantidad ang gigarantor. Sa samang paagi nasayod ta nga kitang tanan nakasala ta sa Dios. Natay utang sa Dios. Unya kini nga utang nato sa Ginoo, di gyud nato kayang bayaran, di gyud ta kabayad makaigsunan.
Muna nga si Kristo nagpasalig siya nga siya ang nahimong garantiya nimo, garantiya nato. Amen. Amen. O ang kanindot sa gibuhat ni Kristo nga bisan siya mismo nag-demonstrate sa kamatayon kay siya mismo nagpakamatay man. Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan pinagi kang Kristo. Unsay bayad sa sala? Kamatayon. No wonder nga mga matay kita, pero di mo pasabot nga kung namatay ta, bayaran na itong sala. Ang delikado diyang mamatay ta, wa tananda, wala si Kristo. Kaya ang garantiya sa kamatayon, alang sa kinabuhing dayon, si Kristo na. Kung Amen. mamatay ta niya na si Kristo nato, mao na garantiya. Mao na gitawag good news nato. So si Kristo, ang iyang kamatayon mo ay pinaka-ultimate nga payment. Mo nang gitawag sa ransom, bayad sa sala. Praise the Lord sa gibuhat ni Kristo. Amen. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay usab banhawon. Muna ngayon si Pablo, for to me to live is Christ, Philippians 1 verse 21. Sa kara mo ni ang bersikulo sa mga tarpulin. For to me to live is Christ, and to die is gain. Unsa ang kamatayon? Ginansya. Kadaugan. Pero ang kondisyon diha, kung si Kristo mo ay imong kinabuhi na. Amen. For to me to live is Christ, alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo. Kaya kung mamatay ko, maghatag og dugang kabulahanan. Ginansya or kadaugan. Mga kaigsunan ko nining kagabion, muna lang challenge alang nato. Sumala sa kong gingon nga kitang tanan kandidato sa kamatayon, kay kitang tanan limitado ra gayud ang atong kinabuhi, limitado ra gali atong edad. Ang Bible nagsulti na daan sa Salmo, ang 90 nga 70 ngadto sa 80 na lang gyud. Grasya na lang gyud kung mabot og 80 or even beyond sa 80. Grasya na sa Dios. Wala gyud makapanghinambog nato nga mo edad patakarog 100. Kung mo edad po kag 100 og sila pa, di na lang po ko pastor oy. Kay maikog na ko sa kong mga anak, may tigpahid na po. So meaning, mga kaigsunan, ang atong kinabuhi, matiguang kita. O sila pa matigols. Kung di matigol, matiguang. Pero, praise the Lord. Maka-praise the Lord kita. Kay naay saan ang Ginoo nga mas nindot nga dapit, mao ang bagong langit o bagong yuta. Amen. Pwede ba tamo palakpak sa Ginoo? Nandang utak ang palakpak, no? Amen. Amen. Tungod kay kadaugan maning kamatayon, selebrasyon man eh. Si Auntie Virginia, graduation niya karon. Nabitaw ito'y nag-viral sa TV. Kay ang gipanaan, ang gikabilin sa iyang mama, nga kung mamatay ko, gikinalan maghudyaka tas kalipay. Mag-hire tag mga bumbo, kasi tawag na, mga kumbo, hastang bibuha, hantod sa paglubong. Gibalyo nilang kamatayon. Sakit man, pero ang realidad, kadaugan. Amen. Amen? Praise the Lord. Pwede ba tayo palakpak dugang? So for to me to live is Christ. So alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo. Kaya ang kamatayon, ginansya man. Sa Roma 14, versikulo 8, sabihin mo si Pablo, whether I live or I die, I belongs to the Lord. Amen. Buhi ko patay, basta kay naakos Ginoo. And in the following verses in the Bible, kaya ang kamatay ni Kristo, alang man sa mga buhi o sa mga binatay. Amen. So Amen. kita karon mga buhi pamanta, katong kamatay ni Kristo para usab to nato. O katong iyang kamatayon, garantiya to makaigsunan nga samtang buhi pata, matagaan nato to og dakong value, essence alang nato, kay maotoy atong garantiya sa hingpit nga kadaugan. Lain man ang mihin ka nga, luwas na ka brad, ambot ng ka, pastor, haya na tingalig patay na ko, balaan na to. Lisod kayo kung atong siguraduhon ang kaluwasan sa panahong patay na ka. Ang simpleng logic diya, wa kay ka nasayod sa buhay pa, unsa kag patay na ka. So ambot pasabot, kanusa na to, siguraduhon ang kaluwasan,
karon nga buhi pa ka. Kaya ang kamatayon ni Kristo, iyang pagabanaw, alang sa mga buhi o alang sa mga patay. Amen. Amen. So karon buhi pa ta, mauni ang pinaka-ultimate nga message tibuok kalibutan, mo ni gitawag og ebanghelyo nga wali gayud ang maayong balita or ang gospel. Tungod kay ang maayong balita nga si Kristo namatay, si Kristo gilubong, si Kristo nabanhaw, si Kristo buhi sa walay katapusan. Amen. Kay gibayran niya ang atong sala, muna nga si Kristo gitawag siya the Lamb of God. Siya ang nahimong halad, siya ang nahimong tupa, karniro, isip bayad. Tungod kay siya ang gitawag og the ultimate blameless nga karniro, lamb, alang sa atonement sa sala, pagpapa sa sala, o alang sa kapasayloan sa tanan. Muna nga si Kristo, siya garantor nimo. Amen. Matter pa sa 1 Timothy chapter 2, beginning verse 4 to verse 5, si Jesus nahimong mediator, tigpataliwala, alang sa tao o ngadto sa Dios. Ang word nga mediator means a defense lawyer. Siya ang nagpataliwala, siya ang imong abogado. Sa kalibutan, na gitawag judiciary, meaning korte, kung makasala ka, giakusahan ka, maingon din ang pulis, panguha og abogado nga modepensa alang sa imong kaugalingon. Sa samang paagi, kita usab kay nakasala man ta, naa si Kristo mo siya nagpasalig. Gi-acquit ang atong sala, gipasaylotan niya, sumala niya, siya may nagsaad. Nga ang tanan mo tuo kaniya. Muna ang Bible sa 1 John chapter 1 verse 9, if you confess your sin, God is faithful to forgive and to cleanse you from unrighteousness. So si Kristo, siya'y nangatubang sa amahan para nato, siyang atong abogado. Amen. Na si Kristo mo'y nahimong persecutor nato nga siya'y midipinsa para nimo. Nga kini akong anak, gipasaylo na nako kay naghinulsol siya. Amen. Amen. O ako doon na nailuna kaniya. Muna nga si bisan kinsa nga nagdawat kang Kristo, nakabaton ni Kristo sa tibok niyang kinabuhi, kinasingkasing nga pag-ilaw pagdawat kaniya, makabaton sa tinuod nga kaluwasan kinabuhing dayon. Si Kristo mismo nag-ingon nga ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makatusamahan gawas nga ni kanako. So si Kristo ang atong defense lawyer. Siya ang imong gikinanglan karon nga abogado. Amen. Hantod sa kamatayon, kay muatubang man ta sa dakong kortis langit. Onya si Kristo dito na dito nagpataliwala nato. Amen. Moyun si Kristo, welcome, good and faithful servant. Amen. Kay ngano, may padayon o bilahutay ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Naa may crisis, naa may mga challenges sa kinabuhi, pero dili nato i-barter kining atong nadawat nga kaluwasan. Igo na, enough na nga si Kristo naa nimo karon. Balag mahal ng krudo, balag mahal ng bugas, balag mahal ng paliliton, ayaw i-value si Kristo. Si tao na. Baylo. Amen. Amen. Kay si Kristo labaw pa sa satanang kantidad sa tibok kalibutan. Kay ngano, siya man ang kinabuhi. Amen? Amen. Kay si Kristo manggod ang kinabuhi, siya ang tinuod nga kinabuhi. Muna ng Bible sa Psalm 49, verse 7 to verse 8 to verse 9 nga, ang kinabuhi sa tao hastang mahala. Amen? Walay igong salapi nga ikabayad niini. Nga tungod niya na makabaton siya og kinabuhi hantod sa hantod nga dili sa mahiadto sa lubnganan. Wow. Kay ngano si Kristo nagi ang kinabuhi. Amen. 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 Wala may salapi nga ikabayad ni mos Ginoo. Walay igong salapi ikabayad. So busa makaigsunan ko si Kristo atong siguraduhon karong panahon na. Labaw na karong panahon na. Linog dito, linog din eh. Tingnan ako kung mga sakop tumiging adlaw nga naglinog. Kaya grabe man nila kapanik. Mga batan-o na mo na nagtuyo sa balay. Yan ko di taangay mahadlok. Unang-una, kabalo na tanganay linog. Ang Bible nagsaad na daan. Usanis sa dako nga indicator sa last days. Mga ilhanan. Nga doon na ang pagbalik sa Ginoo. Amen.
Kung dunay gubat sa nasod batok nasod, o dunay linog in various places. Amen. O karon makaigsunan kita na mismo ang Bible makaingon ta nga nahitabo. O ato nang nabati ang propesiya sa Bible nga nagakahitabo na karong panahon na. Amen. So makaingon ka nga Ginoo, doon na gyud ang imong pagbalik. Onya, si Jesus mismo nag-ingon nga the day of the Lord would be like the day of Noah. Nang pangutana, unsa na is panahon ni Noah? Iyon ang Bible, nga ang mga tao, kinato panahon na, nang giminyuay, nang gikalipay, nang gitukod og mga balay, og sama usab niya na ang pagbalik sa Ginoo. Tungod kinatong panahon na, daghang mga tao di man mutuo. Imposible og magbagyo, imposible magulan nga ting init man. Muna ang mga tao makaigsunan dili katuo sa mensahe ni Noah. Apan sa kalit makaigsunan, paghatag sa Ginoo final order nga sulod na sa arka. Og didto makaigsunan nagsugod kangitngit ang kalangitan og misugod og ulan og wa na pugni makaigsunan ng buto ang mga buhawi sa kabukiran. Og dito haya pang mga tao nakarealize tinuod day ang giwali ni Noah. Amen. Sa samang paagi karon kung nanotice niyo bisan sa social media hastang daghanang nagwali. Sa gara nga balik-balik nga bersikulo John 3:16 kay mao gyud ay kasing-kasing sa Biblia. Amen. Amen. For God so loved the world and He gave His only begotten Son. Gihatag ang bugtong anak. Si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili gyud malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. Karon lang gabi nakita nako murag naa sa edad sama ni bataa. Murag 4 anyos nagwali. John 3:16 yapon iyang giwali. Kuwa na gyud tawo ang mga tao wala na gyud ikapangulipas ani. Bisan mga bata karon gipanggamit tas Ginoo. Amen. Tungod kay akong nasabtan ang pinakagusto sa Ginoo karong panahon na nga ang mga tao makaila kang Kristo nga si Kristo lang wa nay laing paagi sa iwasan. Amen. Amen. Igo na kung ang tao mo ila mo dawat kang Kristo ingon nga manuluwas siyang kinabuhi. Yes. Tungod kay garantisado na nga ikaw na iluna sa gingharian sa Dios. Amen. Amen. Muna yun ang Bible, siya nga na kang Kristo bago na siyang binuhat. Amen. Daan mangagi og ang bag-o masig pangabot. Sa ato pa kung si Kristo siguraduhon nato nga atong angkunon sa tibok natong kasing-kasing. Ang atong mga reliyon dili garantiya. Ang atong denominasyon dili garantiya. Ang atong mga organisasyon dili garantiya. But according to the Bible that the only guarantee for us is only the Lord Jesus Christ. Amen. Amen? Pinagi siyang kamatayon, pinagi siyang sakripisyo, nga ang tanan mo tuo kaniya, makabaton sa kinabuhi. Iyayo. Amen. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagi sa katao, moabot usab ang pagkabanaw pinagi sa usa ka tawo. Tungod kay si Kristo nagpakatao man usab. Amen? Og nabati ni Kristo atong pagbati. Muna sa yung taon mingon mga Lord, murag wala galing nimo nakita nga akong kasing-kasing. Wala siguro nimo nabati ang akong kahimtang. Nga kabugaton o kasakit. Igsoon, nabati yun na ni Kristo. Kay humana siyang nagpakatao. Amen? Amen. Humana niya, gibati ang atong pagbati. Maubitaw nga naghatag sa paglaom. Maubitaw nga naikipanggamit niya nga nagwali karon. Kaya ang the only ultimate nga assurance na to, dawata lang siya. Tuwi lang yung pulong. Kay humana ning kinabuhi lipayong gaytas Ginoo. Umato pa sa Bible nga kung nanata dito, wala naging mga luha, wala naging kagulanan. Try to imagine. Ang description sa Bible nga dito sa langit, wala na'y kagulanan, wala naging kasakit. Amen? Wala naging problema dito. Moonay atong pangandoyon. Nagadumdum ko sa ka-testimony. O sa alagad sa Ginoo dito sa Korea. Ako naman ang gishare sa tumiyaging mga adlaw. Grabing kaguol sa bana tungod kay namatay ang asawa nga ilang anak, gagmay pa. Og dili siya kadawat, og matod pa siyang unahuna nga nganong ang iya pa mga asawa nga gagmay pa man lang anak, nga nangalagad man pud sila sa Ginoo.
Grabe yun iyang kaguol kay gagmay pang iyang anak. Makaigsunan tungod sa iyang kagulanan, samtang namalandong siya dito sa usa ka dapit siyang balay, natuali ang iyang gilingkuran, og mo'y hinungdan nga nabunal siya, og namatay siya. Tungod kay namatay siya makaigsunan, apan tungod kay nangalagad man naging sa Ginoo, gidala siya insigida dito sa langit, sa paraiso. Og nakita niya yang asawa. Hastang lipayan niya. Grabe yang kalipay tungod kay nakita niya nga malipayon kaayo ang iyang asawa. Og nakumpot sa pagmaayo. Og matod pa niya, hastang ninduta kayong langit. Walay igong pulo nga ika-describe nimo unsa ka nindot og unsa ka ayahay nga naa ka sa langit. Karon makaigsunan, iduulan sa manulunda sa Dios, gignan siya nga dili pa panahon nimo karon dinhi. Mobalik pa kas kalibutan. Ini usa ka pruiba, proof alang nimo nga ang imong asawa malipayon na dinhi. Balik pa ka dito, ipahibalo sa mga tao nga ang langit tinuod. Amen. Karon makaigsunan, naghanyo gid siya nga kung mahimo Ginoo, hingnan niya ang manulunda, nga kung mahimo dinhi na lang ko. Kay malipayon ako uban sa akong asawas. Siya ka, nalimot na sa siyang mga anak. Sa dito pa sa kalibutan, wala silang pangandoy kung unta, buhay pa yung asawa. Kaya ang ginahuna, ang kaugmaon man sa mga anak. Makaigsunan, ang Bible nagsulti gali. Nabisan napatas, taguangkan sa tuwinhan. Nasayod na ang Ginoo unsay kaugmaon nato. Amen. Amen. Say asat ang lupig sa kabalakaman. Pangunahan nato sa ang Ginoo nga unsaon na lang kahani. Unsa na lang kaugma, unsa lang kay kanon. Igsuon kung saligan ni ginimo ang Ginoo. Kung tinud-anay ta nga manugyan sa Ginoo, mualagad lang kita sa Ginoo. Pasagdi ang Ginoo mamuhat para nimo. Amen. Amen. Grabing hanyo niyan sa nga kung mahimo dinhin ako sa langit. Nalimot na siya makaigsunan dito sa kalibutan. Pero gipauli gid sa Ginoo. Aya pa sa nahupay. Muna karon nagpamatuod siya nga heaven is real. Itong palakpakan ng Ginoo. Amen. No, mga higala ko, nini ang kagabion, di ta maglangan. Wala ko lang ikabilin. Ang kinabuhi nato, appointed na. Hebrew 9 verse 27, man is destined to die once. And after that, he face judgment. Muatubang ta sa Ginoo. Pero, mo ni nindot, naay pero. Naamay kamatayon, pero naamay kinabuhing dayon. Kinsa man ang kinabuhing dayon, mao man si Kristo. Amen? So, alang ka nato, ini kagabion na sa gawas, nga sa mga kakaron, naay paglaom. Naay nindot nga saad ang Ginoo. Ang problema karon wa kay gibarugan nga saad. Ang imo lang kanunay ginumduman saad sa imong kinsa bay nagsaad nimo? Imong nautangan or nagautang nimo. Ang pinakanindot nga saad nga tong batunan karon kining saad sa pulong sa Ginoo. Saad ba kas politiko? Nausay makaigsunan. Daghang mga tao sige lang bagut-but kay gisaaran naging yawa gyud natuman. Dili gid ta ka siguro sa tao. Dili ta kasalig sa tao. Pero sa Dios makasalig ta. Amen. Amen. Busa akong challenge nimo karon, kitang tanan nanginang lantag Kristo. Nanginang lantag Dios. Si Pablo last nako matod pa diri sa bersikulo Philippians 1 verse 21. For to me to live is Christ, and to die is gain. Pangutana, ang imong kinabuhi karon naabas Kristo. Partner ba nimo si Kristo? Mingi kag partner nimo si Kristo, meaning matag adlaw na kay gitawag og consciousness about Him. Di ka malimot niya. Unsa imong trabaho? Nagbasok ba ka? Ang imong unahuna kanunay pointing ngadto kang Kristo. Ang imong inspirasyon si Kristo. Imong unahunahon kanunay nga ang imong provider si Kristo. Nga ang imong kinabuhi si Kristo. Ang imong gininhawa si Kristo. Ang tanan si Kristo. Kay siya man ang tinuod nga kinabuhi. Amen. Kining naa nato karon temporary ra ni makaigsunan. Mukunot ra niya tong agtang. Magsakit ni nga lawas tungod kay hulmahan ra ni tinuod nga kinabuhi. Amen. Ang tinuod nga kinabuhi si Kristo. Muna nga si Kristo nag-ingon siya nga tao di mabuhis tinapay lang.
apan sa matag pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Kinsa man kini nga pulong? Ang pulong nga mao si Kristo. Juan 1:1. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban ng Dios o ang pulong Dios. Dios. Sa verse 14 sa John chapter 1, ang pulong nahimong tao og mipuyo ngadto ka nila. Now kinsa man kini nga pulong? Si Kristo. Busa makaigsunan dili pwedeng wa tay pulong sa Dios. Amen. Amen. Ikaw ug ako nanginanglan ka siyang pulong. Dili pwede makaigsunan nga maingka nga nakaila ka sa Dios nya ignorante ka siyang pulong. Amen. Di mo pwede i-separate yung pulong ug mao Dios. Ug ang Dios kay ang pulong Dios man. Busa ang tinuod nga tao nga naay Kristo naay bersikulo. Amen. Dili lang kay reliyon. Daga mang tao karon, grabe ka defensive silang reliyon. Makaigsunan ang tinuod nga naay Kristo, naay bersikulo, naay pulong og mo reflect si Kristo na diya niya. Makita niyang gugma, makita ang kinaiya ni Kristo. Nga kanyadto lisod ka mo pasaylo. Pag naa si Kristo, pag naa yang pulong, dali ra nimo pasayloon ang mga taong nakasalanan. Amen. Nga kanyadto grabe mga pagdumot o kayugot si mo kasing-kasing. Apan kung partner nimo si Kristo, kay naa ang pulong ni Kristo, tangtangon nimong kayugot o mga pagmahay sa imong kasing-kasing. Amen. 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 Makinaiya nato makaigsunan nga din ikaw mismo nasayod nga dili makalipay sa Dios. Amen. Pero kung naay pulong ni Kristo, ang pulong ni Kristo mo'y mahimong tinuod nga kinabuhi nimo. Maunay mamunga. Kay kung naay pulong, meaning na si Kristo, diha magmanifest ang Santo Espiritu. Yes. O ang bunga sa Espiritu Santo, makaigsunan sa bunga sa Espiritu Santo, Galatia 5 verse 19, up to 22 to verse 25, ang gugma, kaayo, kaluoy, kaagop, pagkamaayo, pagkamatinud-anon, mapinugnanon sa kaugalingon, maunay mahimong ebidensya nga partner nato si Kristo sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ito palakpakan si Jesus. So, sa makaigsunan, ang garantiya na mabot ang panahon, mubalik na ba si Kristo, karon ugma o sunod mga adlaw, kung di pa mubalik si Kristo, ang peligro mabot nimong kamatayon, kay di ra ba nato madalag simba ko pito kalaod, importante karon palandaan, himso pa tong lawas, buhi pa ta, naginhawa pa ta, mulakaw pa ta, mulihok pa ta, si Kristo himua na siya'y hari sa imong kinabuhi. Amen. Siya'y imong agalon, siya'y tagya sa imong kinabuhi. Last nga verse, Roma 10 verse 9, kung isugid nimo nga si Kristo siya ang imong Ginoo, og mutuo ka sa kinasing-kasing nga sa nabanaw gikan sa mga patay, nan ikaw mamaluwas. Amen? O sa gingon, kung isugid nimo, conditional man na, kung isugid meaning by confession, o sa may gamit sa tong dila, amen, kaniadto atong dila, sige na itong ipamalikas, sige na itong isultig mga maot, o say ato pang itunglo. Ikson, kung gusto ka mualagad ni Kristo, bato niyang pulong kay munay musab sa dagan sa imong dila. O Amen. ang atong dila munay muhatod kanimo sa hingpit nga assurance sa imong kinabuhi. Amen. Life and death are in the power diya sa tumoy sa imong dila. Kinabuhi o kamatayon mo'y gahom sa imong dila. Busa karon palandaan, i-practice ikson, isugid sa imong dila nga sa Jesus siya ang imong Ginoo. Ang Amen. pulong Ginoo agalon tag-iya sa imong kinabuhi. O dili lamang taman diya, kinasing-kasing gayud kang mutuon niya. Amen? Dili pwedeng Ginoo tama ras tumoy sa dila, wala diri sa itong kasing-kasing. Manayin ng Bible, nagsugid sila sa Ginoo, but their heart is far away from Him. Apan ilang kasing-kasing, nagprofess sila, nagsugid sila sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing layo man sa Ginoo. Kung matod pa nila sama-samang giuyab, mo pa'y pag-uyab, kay mingon ay kinasing-kasing yun, gihigog mata ka. Bisan pag maglinog, bisan pag magbaha, bisan pag magbalatian ta, basta kay mag-unong ta. Makaigsunan, pwede na to nang isulti, pero siguraduho na to, isulti na to na sa Ginoo, nga dunay ebidensya nga moalagad tas Ginoo. Mutikang ta, ang ebidensya diya nga musimba ka, amen, mo ato tagsimbahan. Na Bible simbalay magbasa ka makaigsunan. Maura gyud na imong ikapakita sa Ginoo nga nag-alagad kaniya.
Amen? Nga na kay personal prayer. Pag mata nimo, pag tulog nimo, mitawag kas Ginoo. Mao na ebidensya sa relasyon nato sa Ginoo. Amen? Imato pa sa kong inahan, ang katulogon nagpractice kunog kamatay. Tinuod ba po? Kisa may nasayd diri nga samtang natulog ka, nga diin naglurat imong mata o naglaway baka wa yun. Tungod kay wa ta nasayod. Muna ang Bible nagsulti, yung ingon si Jesus ni Lazaro, natulog lamang siya. Kani si Ate Virginia, natulog lamang ni. Maabot rang adlaw ani pukawon niya sa Ginoo. Amen. Sa 1 Thessalonica chapter 4, beginning in verse 13 to up to 17, makaigsunan. Inigtingog sa last trumpet, makaigsunan, just kapanganuran. In ang Bible, ang tanan nga mituog kang Kristo nga nangamatay, banhawon sila. Muna nga si Ate Virginia, usani nga banhawon ni Kristo. Amen. Amen? Yan ang Bible sa verse 51, sa 1 Corinthians chapter 15, nga din ang lawas nga madunot, ilisan og lawas nga dili na madunot. Ani balikon ako ang 1 Thessalonica, nga og ang mga buhi na tungtungura, nakadungog sa tingog sa trumpita, sa gawon sila makaigsunan. Amen? Excited ba tana makaigsunan? Amen. Kinsay kandidato ani? Ikaw o ako nga mituog kang Kristo. Busay igsoon, ita maglangan, si Kristo siguraduha karong panahon na sa imong kinabuhi. Kay mutingog ng trumpeta, the last trumpet makaigsunan. Sama ranas pagpamilok, kinsa bay makaiyap diri sa pagpamilok? Sulay pamilok, imo bang maiyap? Sama ni ana ang pagsakgaw sa Dios nimo sa panahon nga mutingog ng trumpeta makaigsunan. Kay nganuman kwaon na tas Ginoo, dili gusto ang Ginoo makaigsunan magantos ta sa labihan nga kapungot niya sa kalibutan. Mabot ang panahon muhari ng Antikristo sa kalibutan. Mabot ang panahon makaigsunan murol na ang wickedness. Galing ng Bible sa katapusang mga adlaw, mo-increase ang pagkadautan. Yan ang Bible, ang nagbuhat og dautan, papadayuna sila pagbuhat og dautan. Ang nagbuhat og matarong, papadayuna sila sa pagbuhat og matarong. Dili na nato kontrolado ang tao karon. Ang ato na lang mabuhat karon, magwalitas gupas Ginoo. Amen? Kay doon na pa'y panahon, doon na pa'y higayon, nga ang tao mo surindas Ginoo, mudawat kang Kristo, maghinulsol ang tao, mualagad nas Ginoo, kay wala na'y panahon hulato na to. Karon ang panahon. Today is the day of your salvation. Amen. Karon ang panahon sa atong kaluwasan. Si Kristo, tagaan na luna sa atong kasing-kasing, ato siyang alagaron matag adlaw, handumo nato siya nga siya nga atong Ginoo. Giunsa pa nimo pagpangandoy imong kaugmaon? Nang hinaot ko sama unta ana, labaw pa ana pangandoyon nimong Ginoo. Kita grabing pangandoy nato nga makakaon matag adlaw, makahatag nindot kaugmaon sa atong mga anak, mo trabaho gyud ta, mo kayod gyud ta para sa atong pamilya. Sa sobrahan atong paningkamot, nalimot na tag-ampo sa Ginoo, nalimot na tag-adtog simbahan, nalimot na tag-abri sa Biblia. Karon ang challenge natong tanan makaigsunan. Kung giunsa nimo pagpangandoy ang imong panginabuhi matag adlaw, ako kang gi-challenge, mintras higayon pa, mintras panahon pa, sama unta ni ana or labaw pa ni ana, unaha ang Dios, panganduya ang Dios kay siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. Manindog tag tanan makaigsunan ko. Hallelujah. Now nini kagabion ikaw nga nasgawa sa sulod ug asa man kakaron nakadungog sa mensahe. Now kining pulong sa Dios karon makaigsunan regardless ni unsang atong mga denominasyon. Ang challenge lang karon nga panahon, the more kita nga mas seryoso tas Ginoo. Nga mas damor tang muhatag panahon niya. Basig na pulong na ka sa imong panahon sa panginabuhi, normal man manginabuhi. Pero ang pinakadili normal diha, nga ang tanan tuwas trabaho, panginabuhi, nalimot na ka sa Dios. Aya na di ka mutawag sa Ginoo kung maglinog na og 7 intensity igsoon. Karong panahon ta mintras di pa kusog ang linog, wala pa'y gubat, di pa sama sa bang nasod nga makalilisa nga gubat. Grabing kamatay. Igsoon kung itugot man sa Ginoo nga nagubat ang Pilipinas, wala na tay mahimo. Kay propesiya na nga dunay dakong gubat, dunay gubat nasod batok nasod. Dunay na nga kuyawan karon kay tungod sa gitawag og threat gikan sa China. Kung gubaton ta sa China makaigsunan,
wala gi mahimong Pilipinas. Pero mora ni ang garantisado nato. Kung mamatay man ta sa gubat, sigurado makaigsunan nga dadon ta sa Ginoo sa iyang kingharian. Si Kristo mismo nag-ingon, Matthew 10, versikulo 28, ayaw kahadlukin mo patay sa imong lawas. Kahadlukin siya nga mo laglag sa imong lawas o kalag dito sa impyerno. Ikson, wala exempted sa kamatayon. Kung ang kamatayon ni Kristo hastang paita, makaigsunan. Dili lalim ang kamatayon ni Kristo. Bisan ang mga early church, ang mga apostles, dili lalim ilang kamatayon. Dili ta makaingon nga mas labaw ta nila. Ikaw ako wa ka nasayop unsay imong kamatayon. Ang importante lang karon magpaubos ta tubangan sa Dios kay moabot man gayud ang kamatayon. Apan salamat as Ginoo nga nagsaad siya na si Jesus ang dalan kinabuhi ug kamatuoran. Dawata si Kristo sa kinasingkasing. Usba na ang dagan sa imong hunahuna karon o sa imong kinabuhi. Mualagad na kas Ginoo. Muhatag na kag panahon niya igsuon. Magampo na ka kaniya kadadlaw. Mubasa na ka siyang pulong. Musimba na kaniya. Kay maora na gipangandoy sa Dios gikan nimo. Wala nangandoy ang Dios og kwarta gikan nimo. Wala nangandoy ang Dios og anything gikan nimo. Apan nangandoy ang Dios nga ikaw musimba niya, muhalad niya, mualagad niya, muangkon ta nga kita nakasala diya kaniya. Igsuon yung kagabi, pwede ba isa na to itong mga kamot? As a sign of surrender, ikaw na karon sa gawas. Nga karon first time ba nimo ning nahitabo nga muhimo kag pag-ampok? Usa ni sa gitawag og covenant prayer. Ayaw ka ulaw. Wala ta nasayod nga karon nga takna mao ni ang imong turning point. Instrumento ko sa Dios alang nimo. Nga karon ang oras ug takna sa imong kaluwasan diha kang Kristo nga mahalad ug masilyuhan imong kinabuhi. Uban kanako nini nga kagabion, ayaw ka ulo igsoon, ikaw na sa gawas karon. Mao ni ang imong takna, mao ni ang imong oras karon nga muhimo niining usa ka pag-ampo sa pagsugid ug paghinulsol. Nga din buhaton nimo sa kinasingkasing. Atong isa itong makamot diya sa Dios. Uban nini nga simpleng pag-ampo apan buhata sa kinasingkasing. Langit nun nga mahan. Akong balikon, langit nun nga mahan. Diyos nga magagahom sa tanan. Diyos na makagagahon sa Salamat o Diyos. Salamat o Diyos. Nga akong nadunggan karon imong pulo. Nga akong nadunggan karon ng Ang mensahe sa paglaom. ang mensahe sa Ang mensahe sa kaluwasan. ang mensahe sa Mituo ko amahan. Mituo ako amahan. Nang imong bugtong anak na si Jesus. Ang bugtong anak sa Namatay baba sa cross. namatay babaw sa Gilubong og nabanhaw. gilubuhong o giban Og nagsaad sa Jesus. o nagsaad sa Nga mubalik siya. nga mobalik Aron pagkuha kanako. aron pagbuhat ka Nining orasa. nining orasa. Langiton nga mahan. Langit na mi Akong giangkon. akong giang Nga akong nakasala. nga ako nakasala Bato kanimo. bato kanina. Nakasala ko sa kong unahuna. Nakasala ako Nakasala ko sa kong binuhatan. nakasala ako sa Nakasala ko sa kong pagpamulong. nakasala ako sa akong Pasayloa ko, Ginoo. pasaylo ako Ginoong Isukristo. Ginoong Jesus. Salamat Salamat nga ikaw nagbayad nga ikaw nagbalik sa akong sala. sa ako sa Pinagi sa imong kamatayon. pinagi sa Hugasi ako. Pagkasi ako Pinagi sa imong binilhon nga dugo. pinagi sa imong bilin Ako kang giangkon. ako kang giang Ako kang gidawat. ako kang giang Ginoong Isukristo. Ginoong Jesus. Nga gikan karon. Magikan ka Ikaw na akong agalon. ikaw na ang Ikaw na akong hari. ikaw na ang Ikaw na nga akong Dios. O ikaw akong maluluwas. O wala na ilaing. wala na Karong orasa, karong oras isulat akong ngalan sulat ang ako na sa libros sa kinabuhi. libro sa kin Salamat Ginoong Hesus salamat Ginoo nga hinumduman ko nimo nga hinumduman ko sa adlaw sa adlaw nga ikaw mo nga balik. ikaw mo Kining tanan kinig akong gipangayo ako sa ngalan ni Kristo. sa ngalan ni Amen. Pwede bang muawit ako sa kaawit? Kataw na to itong nahimugso.